Sa sinugdanan, ang Ginoo maoy nagplano nga duha ka kasing-kasing mahimong usa. Di lang tungod sa pagbati o kalipay, apan tungod sa gugma nga balaan ug tinuod. Gugma nga gitugot sa Ginoo, magbabilin hangtod sa kahangturan, bisan moabot ang unos ug kasakit. Ang gugma magmalig-on tungod sa Ginoo. Sa kalipay ug sa kasakit mag-uban kamo, sa pag-ampo, sa pagtuo magpadul. Ang Ginoo maoy sentro sa inyong panagiusa. Siya ang maglig-on sa inyong panag-uban. Ayaw kahadlok sa kaugmaon, kay ang Diyos maoy magyaka ninyo. Ang kaminoon nga iyang gipanalaginan, magpabilin hangtod sa katapusan. Ang gugma dili lamang usa ka sad, kundili usa ka pagtuo sa Ginoo nga buhi. Bisan moabot ang pagsulay, si Kristo maoy pundasyon sa inyong gugma. Gugma nga gitugot sa Ginoo, magpabilin hangtod sa kahangturan, bisan moabot ang unos ug kasakit. Ang gugma magmalig-on tungod sa Ginoo. Gugma nga gitugot sa Ginoo, magbabilin hangtod sa kahangturan, bisan moabot ang unos ug kasakit. Ang gugma magmalig-on tungod sa Ginoo.